Hello everyone, kumusta? O tungod lagi kay December man karon, ang ato karong mostly sa atong mga vlog bahin og pagkaon, no? So kung kita magkaedad na, biyong kita magkaedad na gikan 50 pataas or 60 pataas, ang atong mga tiyan, ang atong tiyan ni anak delikado na gyud di na kaayo kagaling, no? Because menos na ang mga estrogen, mga unsa pa na diya, mga progesterone, no? Lahi ra gyud. LRJ, lahi radyod. So, ano na yung mga pagkaon nga dili na nato angay patuyangan. Mukaon mga gani, ginagmay lang, pero dili na gyud ka patuyang, unlike anang bata pata sa una. Atong dawaton ng kamatuoran nga idaran na gyud ta, no? Magkadaghan ang edad, magkadaghan pud ang bation, magkadaghan ang bawal, no? So, usa ni anak nga bawal, mao kanang kanabitong sa dagat, naa sa tubig, seashells, mga shellfish, no? Mga pasayan, mga lukon, mga ulang, mga kasag, kampay, lambay, mga lato, no? Unsa pa na uban diha, naa diha. Basta kay anything nga naa sa dagat, mo hinay-hinay kita dihang dapita tungod kay maglain ang atong tiyan, no? Tungod kay di man ta kibalo og dunay red tide, so mo ari sa atong lawas, madaot dayon ta nya kay bikil ra ba kay ining tiguang. No, kaning idaran na, di lang ta masuko ng word na tiguang, tinuod man na, no? Acceptance. Accept the truth. Nga kita idaran na, no? Pareho na ko, I am 66 today, December 28, no? 66 na ko karon, pero nag-vlog gihapon ko, no? So kanang tanan nga mga mapula-pula, o pareho karon nagpula ko, no? Kay birthday lagi nako. Dayon, bawal na siya kanang mga kinhason, tanan basta kay anything naa sa dagat. Dili ni bawal sa mga batanon, natong mga idaran ra, no? Ang ikaduha nga dili nato o atong likayan kanang una mention din ako ang talaba. Kaya daghan kay mo ang talaba, bawal na siya. Gamay na lang paak, no? Dayon, ang sunod ni anak kanang mga mantikaon, kanang mga tinunuan. Dili na gyud na pwede mga binignet, mga biko, mga binubod, tanan basta kay na ay tinunuan kay makakabuhi na gyud na siya, no? So, ingon ana, dayon mga lechon, no, di tampatuyang ng lechon kanang mga salad, na ay mga salad dressing, no? Kay kun do na kay acid reflux, mo gawas na gyud na siya, no? And then lain pa nga ginadili kanang mga alcoholic o mga soft drinks, kanang mga soda, no? Tungod kana kay na ay caffeine or taas kina sila calories, no? Ang atong blood sugar mo taas pud dihang dapita. Tanan gayud, no, ang mga caffeine. Mao na siya. Dili sa na siya maayo patuyangan nato tungod kay makadaot na sa ato ang lawas nga nagkagurang na. No? Nagkagurang na. Kung batanon pa, kung butang na to, 10 anyos pa ingon sa 39 or 40, pwede. Pero nato nga, 50 pataas, oh, kinahanglang menos yun ta, no? Kung naanad tagkaon sa una nga lechon, tibok lechon, tunga na lang ron. Ang uban katunga na lang sa katunga, no? So, ingon ni ana, magikay na kita ng mga makaon nga para ras pagpatanon. Lain pa nga ginadili kanang mga junk food, no? Kanang mga chichirya. Lahi ra gyud. LRJ, lahi ra gyud. No, mga junk food ato na nang likayan kanang mga fast food. O pag-askin na sila mga kuan, sodium nitrate diha. Di na nato isulti basta kay mga fast food. So usa ka bulan, usa lang pero ginagmay lang pod, no? Dili gyud pud yung magkuan-kuan gid ta, no? So kung mag-dine out ta, katong mga tinola, katong mga the usual simple ra kaayo dawaton sa atong tiyan, no? Lain pa nga mga pagkaon nga dili maayo patuyangan sa mga idaran na kana bitang mga gawa sa mga mantikaon kani mga cheese, bawal na siya pud, no? Kanang mga ang lain pa ni anak kanang mga half cook kana bitang kung magsugbag atay, kung magwag atay katong dili kaayo lutuon, no? Kay ang ilang giingon full of vitamins kuno,
among teacher ana sa zoology so na di gyud mo sugot anang half cook anything makarni diha maatay basta kay half cook kanang medyo na pay dugo-dugo dili gina niya wala gina niya gisuggest nga kanon namo bisan pag mga batanon pa mini adtong panahon na no so dili gina siya angay lain pa kanang mga processed food no kanang mga meat kanang mga hotdog mga unsa pa na bandiha mga meatloaf, mga daghan pa, mga corned beef, no? Ako pa itong pag-uman corned beef, no? Bawal na siya, no? Kato mga malasado, mga malasado, apil na siya. Then, lain pa nga dili kayo, dili nato patuyangan gyud ang atong lawas ni ana kanang mga gahi-gahi, no? Kay ngano, dili kay ta kahilis. Ningon din tag wa ko kahilisi so mangita din tag sodium bicarb no dali ta mabikil atong tiyan mag kuan dayon kiba na tag unsay may tabok no muna siya and then kadtong mga ako na nung naman sa una nga akong mga iyaan ang akong ginikanan mayon din na siya nga ayaw mo pagkaon og saging na ay usa ka variety sa saging nga dili gina sila mosugot nga kanon na siya early morning tungod kay bugnaw siya makakabuhi usab no kanang gitawag nila bulungan kaila ba mo nang saging bulungan dili na siya bawal gina siya sa akong mga ginikanan ug mga iyaan katong mga dunay experience kay makakabuhi usab no katong mga juices bawal na natong mga gurang na kanang mga iced tea kanang mga kibaw na ta no diha ana okay lang ang mga shake katong shake gid nga tinuod yung shake mga avocado shake, mga mango shake, okay lang na. Katong mga, aside from that, muminos-minos kita ni anang dapita, no? So, kung magkaedad na gud kita, nga, no, dali ta mabikil. Makuan din ta madaot sa bakterya, dayon, ang ato ang gastric juices sa tiyan, di naka-atraka, ana, so dili nakaayo ka hilis, no? So, unsa pa ilain nga, bawal sa mga katigulangan daghan pa gyud no ang ako ganing mga ginikanan dili na sila mo sugot nga kanang mangga og milk imo nang medyo dili nimo na siya tagaan og gap nahitabo man nako sa una nga nagkaon ko og mangga early morning kay maayo man kuno kanon ang prutas early morning so nagkaon ko og mangga tamis pero atong panahon na bata pa ko hinumdum ko teenager pa ko ato no then pag human ana namahaw ko sudan inanay after that glass of milk ang akong gi tapos sa akong pamahaw a glass of milk wala abti og dugay mga 15 minutes awa na nagvertigo na ko lipong na ko dahil throw up ko no so muna ana napoy mga pagkaon nga dili maayo lamog-lamugon dili may lamog-lamugon tungod kay kanibang naay man sila lain slag enzyme din dili mo angay ang chemistry sa atong lawas so mao pud na siya makadaot pod do na gani mi kauban sa trabaho sa una nga masuko na siya namo kon mokuha og inon-on mo kuha gumba mo kuha og kanang afritada nya lamugon na siya masuko na siya dili siya ganana na siya kun ang inyong gikuha inon-on ra ay nagpunig lain kun ang inyong gikuha nga sudan afritada ra ay na pagpuni og lain aron dili maglain inyong tiyan which is correct karon nga idaran ako akong na-realize nga mao ra di ay usa ra gyud ka grupo kun mokuha ang itag lain gamay ra gyud no usa ra ka kutsarita igo rang tilaw so labi na karon kay December patuyang ta sa atong gikaon dili na siya advisable no labi na kay kanang sa gunuson man god party sa opisina party sa pamilya mga reunion o unsa pang dapitan na diha no dayon na po'y New Year so the tendency is we overeat kung December na gani magpatuyang santa mo na nga daghan dayong magdaot after December kay mitaas ang blood sugar mitaas ang cholesterol mitaas ang triglyceride mitaas ang SGPT mitaas ang pressure tanan-tanan mitaas
Ang wala mo taas, ang ato lang gitaas-on, no? Everything mo taas gina siya, no? So, mao na siya. Pagkaon nga angay likayan sa mga idaran na. Walay question sa mga batanon. Ang mga batanon, hala, patuyang mo kaon ron, tuda-tuda, kay edad ninyo 30, 40, dili na mo pakanon anak sa doktor, I tell you. Tinuod ning istorya kay gikan na diha. Kami pauli na, kamo mo upay pagpadong. Ug sa salida pa, marami pa kayong kaining bigas. Aya mo maka-attain sa amo karon nga na-achieve na. No? Nga mga idaran na. So, mao kana dayon labi na ng mga batanon ron wa pa kay panuhot. Mga tigulang ana mingon agi panuhot ko palungan ng electric fan kay di ko ganahan ana, no? So, yung ana labi na karon mga tigulang do na mga maintenance sa heart, maintenance sa blood sugar, maintenance sa pressure, o daghan na kuan na kaayo, no? Pareho sa kuan akong gi-maintain karon para sa akong enlargement of the heart. Gainom sa good calcium para sa bukog, pero once in a while, no? Ingon ana. Labi na kay wala na pud tay gallbladder, hinay-hinay na gyud ta sa atong kaon kay wala nay makatabang naaraman ang liver mo kuan man na siya pod, no? So, mo lang kadto ang akong sharing karon. Labi na December, mag-isgot kita mga pagkaon ka mo manggudnay trend. Muna siya trending kayo basta December kana yung kaon. So, mo kana. Control lang, self-control, no? Anything that is eaten and exists, makadaot gyud, no? Makadaot gina siya. So, katamtaman lang, in moderation. In moderation. Kung maibugtag mani or peanut, makaon lang tag mga 5 ka liso sa peanut. Kanang mga beans, gamay lang, no? Dili na patuyangan. Kung makakita tag marang, 5 lang ka liso, ayaw na puni kay makakabuhi gina siya. Ang acid reflux nato anak perti gyud. Kanir bang atong acid reflux dili nimo makuhi. Gamay lang bikil anak niya sa pagkaon, twing musaka din na siya diri sa taas, no? Wala dayon discomfort, maingon na rin, naunsa man ko Lord. Naaman na ko sakit kasing-kasing, nag-heartburn na, napagaw na, gihubak na, or anything, no? So, mao naman ka na mga palangga, mga pareho na ako nga mga idaran na, mga senior citizen, mga single since birth. So, mao na ka na, no? Happy holidays! Kanil niyong tanan, kanatong tanan, ug doon na mo'y mga request, mag-isgot tag damgo, doon na mo'y mga damgo, na lang ko. Atong hubaron inyong damgo, no? Doon na day ko'y video ni anak kadang The Dream, no? So please watch anak dayon. And so have a good and godly day everyone, and please remember Jesus loves you. He cares a lot. He came into this world in order to save the world. Makasasala magudta mo nang first coming niya as an infant to save the world. Ang second coming niya to judge the world. Di nato ulato na yung judgment kay as kampahita. So, if the goings get rough and tough, look unto Jesus, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Live by faith, not by sight. Without faith, we can never please Him. So, bye for now. Please like, and subscribe. Salamat kaayo mga palangga. In the mighty name of Jesus, all glory to His name. Salamat kaayo.